Tungod sa kamindos na sa supply sa bakuna karong adlaw, dakbayan sa Talisay wa na una mo dawat sa mga walk-in nga magpabakuna. Ang report ni Femery Dumabo. Mipahinumduman ng DOH7 nga i-accommodate gihapon ang mga walk-in diha sa pagpamakuna. Apan sa paybalo ni Talisay City Mayor sa iyang social media account, giyawag ni Mayor Samsam Gulyas ang mga Talisaynon nga striktong nakaschedule lang ning adlaw mo'y bakunahan. Gipasabot sa mayor nga nahurot-hurot na ang 3,500 nga Pfizer vaccine alang sa first dose. Niadtong Lunes, 1,056 ang nabakunahan ug 1,554 gahapon. Usa sa vaccination center gahapong adlaw naabtan sa JMR TV Balitang Bisdak nga taas kayo ang linya sa gustong magpabakuna nga niabot sa basement sa usa ka mall. Usa kanila kining magtutudlo. Mag-antos lang sa linya kay para makatabang sa gobyerno sa ilang paningkamot ba nga usa sa mahimong parte sa ilang solusyon nga gibuhat kay para sa COVID. That's good, ma'am. People want to be vaccinated. Nagngita tagpaagi nga makomportable ang tanan. I think we are waiting for the delivery of chairs para makalingkod. Kaya di ta ganahan magbarog ang maluoy ta sa itong mga senior citizens. Gipaybaw noon karon sa DOH7 nga dunay dugang 4,000 nga Sinovac vaccines nga ihatag sa dakbayan sa Talisay. Uba ni John Solon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.